Inyong mabati karon ang tulumanon, tubig sa kinabuhi. Ang tubig sa kinabuhi, hatud ka nato sa GCIL ug watersoflife.net. Ug karon ania si Brother Lloyd Galion. So, sa itong pagpadayon, sa itong kaygayon nga pagtuon sa basahon sa mga taga-Roma o ako akong kalipay nga niyara kita sa tumitumoy nga bahin sa atong pagpanaguban. Atong hisgutan igsoon may tungod na sa espesyal nga mga taho kabahin sa kinaiya ni Pablo ngadto sa mga namunuan sa iglesia sa Roma. Ato kini mabasa sa Roma 15 o Roma 16, no? Ano niya ang tumong sa atong hisgutanan o karon mismo atong hisgutan ang katakos ni Pablo nga mosulat sa sulat sa Roma. Roma 15, 14 ngadto 15. Matod pa mga igsoon, sigurado ako nga puno kamo sa kaayo sa tanang kahibalo. O makahimo kamo pagtudlo sa usag-usa. Apan sa pagsulat ko niini, nagpaisugon ako tungod sa pribilehiyo nga gihatag kanako sa Dios sa akong pagkasulugoon ni Kristo Jesus sa pag-alagad sa mga dili Hudyo. Nag-alagad ako ingon nga pare aron magwali sa maayong balita gikan sa Dios, aron ang dili Hudyo waton sa Dios ingon nga halad nga gibalaan sa Espiritu Santo. Okay, mo to ang tipik sa Biblia, no? Karon yatas pagsaysay tapos niyang nakumpleto ang pagtuki-duki sa teolohiya, dugang usab ang iyang praktikal nga suhestyon. Gisumada ni Pablo ang iyang gihimo o iyang katakos nga mosulat sa mao nga epistola. Gihimo niya kini aron ang mga pagbabasa dili mahitong pawak sa pagsaway o pagduha-duha. Gikumpara ni Pablo ngadto sa mga Kristohanon sa Roma nga sila wala magsunod og usa ka panglangtaw o filosofiya o mga hunahuna nga mga ingon ta pinasikad sa kalibutanong kaalam, apan nga kini katumanan sa mga bunga sa ebanghelyo diha kanila. Gitawag niya sila nga mga igsoon diha sa espiritu sa pamilya sa Dios, kinsa nahimo mga anak sa Dios sumala sa kamatuoran o espiritu. Nabatunan kini nga pribilehiyo tungod kay sila puno sa pagkamatarong, dili tungod sa ilang kagalingon apan gihatag kanila sa Dios. Wala lang sila magsulti kabahin sa Ginoo o silang o base sa relasyon kaniya, apan ila usab nga gikinabuhi ang mga pakigsaan uban sa gugma, pagpaubos uban sa respeto busa kadto mga naa sa gawas sa iglesia nahibulong sa ilang pagkamatarong. Sa laktod mga igsoon nahimo silang ehemplo. Si Apostol Pablo mikumpirma nga ang maong mga espirituhanong pribilehiyo ug balaang kinaiya nagikan sa kahibalo sa Dios nga Amahan pinagi sa pagtuo sa iyang anak. Sayod sila nga ang balang Dios mao ang Amahan ug si Jesucristo ang iyang pinanggang anak ug nga nasinati nila ang gahom sa balang espiritu. Busa niangat ang ilang pagpuyo sama sa ubang mga Hudyo ug mga Hentil. Niini nakabaton silang responsibilidad sa pagbag-o sa usag-usa, dili pinagis garbo o pagpataas apan uban sa pagkamapailubo ni Kristo o giya sa espiritu sa kamatuoran. Apan ang saktong pagsulti sa nagkinahanglang pagbansay, nagkinahanglang kahibalo o pagbuhat sa uban nga maayong pamatasan o respeto, si Apostol Pablo misulat niining sulat sumala sa espirituhanong kahamtong sa mga prinsipyo sa Kristohanong pagtuo o Kristohanong pagkinabuhi, kay gitawag kini kumplitong epistola nga usa lamang ka parte. Sa unang parte sa epistola iyang gitudlo ang pagkamatarong sa Dios, kinsay matarong sa ang Dios matarong kanunay, no, bisan pa sa iyang pagluwas sa mga magkasala pinagi sa dugo ni Jesucristo og mipuno kaniya sa balang espiritu uban sa gugmang walay kinutuban. Sa ikaduhang parte sa iyang epistola iyang giklaro ang pagpadayon sa pagkamatarong sa Dios taliwala sa pagkatig-a sa makasing-kasing sa mga Hudyo aron ang tibuok kalibutan makaambit sa kahupnganan sa iyang grasya pakigsaan ngadto sa mga amahan sa pagtuo. Sa ikatulong parte, ang apostol may pasabot sa praktikal nga pag-ila sa pagkamatarong sa Dios diha sa kinabuhi sa mga sumusunod ni Kristo kinsa mipas-an sa matag usa sa walay pagreklamo
bisan panguban kanila nagpuyo sa sukwahing pamaagi. Si Kristo misulat kabahin sa sumusunod ng mga prinsipyo sa iyang habubong epistola. Ang basihan sa pagtuo, ang doktrina sa pagtakda, o kini ba doktrina sa pagpili, ang prinsipyo sa Kristohanong kinaiya. Iyang gisulat ang iyang pahimangno sa iglesia kinsa gigasahan sa Espiritu sa Dios sa kinatibuk ang kahupnganan sa Dios nga gibubo sa mga magtotoo. Gibatunan niya ang kadasig sa pagsabot niining mga nagunang prinsipyo sa Kristohanon nga mga pagtuo tungod sa iyang kasinatian sa iyang kinabuhi sa kapasayloanan sa Dios taliwala sa iyang pagluto sa iglesia. Usab ang labing walaan mitawag kaniya aron mahimong alagad ka Kristo sa iyang ug iyang isangyaw ang ebanghelyo sulod sa mahugaw nga mga hintil sa walay kondisyon. Kini nga pagpangalagad wala gihimo uban sa espada o paaga sa dugo. Kundili base bakha sa pagkamaayon niya musulti, no? Maayon niya nga mamumulong. Apan gihimo kini pinagis pagampo sa pagtuo, pagpasalamat at tubangan sa trono sa Dios. Ang iyang bugat nga pulong gitumong alang sa pag-andam niya tong magnorante ug naisalaag sa pagkumitar sa ilang kagalingon kang Kristo pinaagi sa pagpasalamaton diya sa pagsunod sa pagtuo nga sila mahimong masagop isip mga kabahin sa espirituhanong lawas. Ang iyang pagpangalagad nahimo pinagi sa gahom sa balang espiritu kinsa nagtahod sa apostol sa paghuman sa iyang ministry sumala sa kabubuton ni Kristo. Naguban kaniya ang kahimuot sa Dios tungod kay nagmasinugtanon siya sa tinguha sa espiritu. O kadto ang atong pagsaysay ug karon niya tas pagampo. Nangitnon nga mahan gidayeg kanamo tungod kay gihimo nimo si Pablo ang masinupakon og reliyosong magtutudlo na maligdong mapailubon pinagi sa pagkakita ni Kristo kaniya ngadto sa Damascus. Giluwas mo siya, gitawag og gilig-on siya pinagi sa Balang Espiritu aron ipakuyanap ang kaluwasan ni Kristo kauban sa katawhan sulod sa dagat sa Mediteraneo. Pasalamaton kami niining nabantog nga epistola ngadto sa iglesia sa Roma tungod kay nagpahinumdom kini sa tanang iglesia sa kalibutan sa mga prinsipyo sa ilang pagtuo. Inyong nabati ang tubig sa kinabuhi. Kung aduna kamoy reaksyon, pangutana o opinyon, i-text ka na sa 0908-426-7070 o kaha 0906-7909-298. Sa dugang pagtuon o pagpaminaw adto sa watersoflife.net, i-click ang Cebuano. Daghang salamat sa imong